Slow. Alam niyo kung kano saya anak lang. Azay Vietnam kita sen. Azay Vietnam kita sen. Dala ka dapat. Ini kena mingai. Tuan kang kaya katiya. Siap. Anda kan nalaw ko tang madi ketika. Ano ba tigay? Ano ba? Kapan ka. Kapag lang. Ano din siya. Ini otami nendel mo. Mahami. Minong pa amlo la tuta. Pai la. Ko ka kati ne la. Ban tau pa. Ban tau pa mo ko. Ban tau pa mo ka kati ka pai la. Anjay tukang. Mahamek. Unang minute ko ko. Ito pa na ko. Mahamet kali. Unang minute ko ko. Li. Kumoy pa na ko. Mahamet. Phlam pa ne bo sul ha ma